Diyos nung matutudlo, ania kami karon, binuksan ang kasing-kasing sa imong pulong. Dininitigong imo kami gitawag, aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Aron lamang mabuhi sa imong mga hatag. Mga igsuon, kita karon nagatigom sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesu Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Mga igsuon, karong adlaw ato gisaulog ang kapiestahan ni Santo Tomas, usa sa napulog duha nga mga apostoles sa atong Ginoong Hesu Kristo. Siya naila diha sa iyang pagduha-duha no diha sa nabanhawng Kristo. Apan ang kining pangduha-duha ni Santo Tomas nahimong agihanan ni Kristo aron pag-usab bag-uhon ang iyang gugma diha kaniya. Gugma na nahimog ligong sukaran diha sa atong pagtuo. Pagtuo no nga naghatag kang Santo Tomas sa kaisog ug kalig-on sa pagsangyaw sa maayong balita, hilabi na gayud dinhi kanato sa Asya. Mga igsuon, pinaagi sa iyang mga pag-ampo ug panigignan, pangayuon usab nato sa Dios nga taliwala sa atong mga pangduha-duha, taliwala sa atong mga kasakit, taliwala sa atong mga kahuyang. Unta tagbuon kita ni Jesus ug tagaad bag-ong kaisog, bag-ong kalig-on ug kalinaw aron sa pagpadayon sa iyang misyon nga gisanong sa matag usa kanato. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Maluy kami, Ginoo, kay nakasala kami kanimo, ipakita ang imong kaluoy ug luwas sa kami, Ginoo. Kristo, kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ipakita ang imong kaluoy ug luwas sa kami, Ginoo. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ugaday sa iyang mga tao, dinisayuta. Ginoong dislangit nung hari, Diyos samahan makagagam sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo.
nagadayik kami kanimo tungo sa imong himaya. Himaya sa Dios dito sa langit. Ginoong Jesu-Kristo, buktong anak sa amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagaling ko sa to samahan, dawatang among pangamuyon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing haladono, Jesu-Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Itugot makagagahom nga Dios, nga nagmaya kami dinhi sa pangilin ni Santo Tomas Apostol, aron katabangan unta kami sa kanunay sa iyang panalipod, ug mabuhi unta pinaagi sa pagtuo sa ngalan ni Jesu-Kristo imong anak, nga iyang gila nga Ginoo, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Busa kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios, ug mga sakop sa iyang banay. Gitukod kamo diha sa sukaranan nga gipahimutang sa mga apostoles ug sa mga propeta. Ug ang bato nga gisukaran nga mao si Kristo Jesus. Siya mao ang nagsagang sa tibuok balay, hangtod nga mahimo kining templo nga balaan sa Ginoo. Uban sa tanang magtutuo, kamo usab nga nahiusa kaniya, gihimong usa ka balay, diin nagpuyo ang Dios, pinaagi sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat, Sis. Ang lakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yawang maayong balita. Ang lakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yawang maayong balita. Daigang Ginoo,
kamong tanang mga nasod. Himaya asinga kamong tanang kahatawan. Panglakaw kamo sa tibok kalibutan, ug isang yawang mayong balita. Kay makanunayon ang iyang kaluoy, alang ka nato. Ug ang kamatinud-anon sa Ginoo, nagalungtad sa kahangturan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isang yawang maayong balita. Alleluia, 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 alleluia. Pagdaigong ng Diyos, alleluia. Pagdaigong ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himiyan ikaw o Ginoo. Si Tomas nga gingadlag kaluha, usa sa napulog duha ka tinun-an, wala mahiuban kanila sa pag-anha ni Jesus. Busa gisuginlan siya sa ubang mga tinun-an. Nakita namo ang Ginoo. Si Tomas miingon kanila, gawas kung makita ko og ikatapion ang akong tudlo sa inagian sa mga lansang diha sa iyang kamot, og mahikap ko ang samad sa iyang kilid, dili ako mutuo. Human ilabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak, og nahiuban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan, apan mitungha sa Jesus ug mibarog sa taliwala nila ug miingon, mainyo unta ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko og Dios ko. Unya miingon si Jesus kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan kadtong mutuo, bisan wala makakita kanako. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Mga igsuon ko diha kang Kristo sa atong pagsaulog karon sa kapiestahan ni Santo Tomas, no kung asa no diha sa iyang pangduha-duha na himong agihanan aron nga lig-unon siya pag-usab sa atong Ginoong Hesukristo diha sa iyang pagtuo, ang pagtuo nga nahimong sukaran no sa balaang katawhan sa Dios. Ug diha sa atong mga pagbasa karon, maanindot nga paminawan nga kitang tanan bahin ni ining balaang lungsod nga natukod diha ibabaw sa pagtuo sa mga apostoles. No diha sa atong unang pagbasa, giingon ni San Pablo sa iyang sulat sa mga taga-Efeso nga kita gitukod ibabaw ni ining sukaranan sa mga propeta ug mga apostoles, ug si Tomas usa ni ining mga pundasyon. Bisan pa taliwala sa iyang kakulang,
sa iyang pangduha-duha, sa iyang kahuyang. Siya nahimong lig-on nga saksi sa nabanhawng Kristo. Nugumikan sa iyang pagduha-duha sa kamatuuran, mahitungod ni ining pagkabanhaw, nung gisaysay diha sa atong santos nga ebanghelyo, nubisag nga murag gisirad-an na niya ang iyang kaugalingon sa maong kamatuuran, nung gisimbolo diha sa natrangkaan nga lawak, no sa gihapon ang atong Ginoo mitagbo diha sa iyang kahadlok. Ang Ginoo no misulod diha sa iyang pangduha-duha o gilamdagan ang iyang huna-huna o kasing-kasing. Nung sa dihang pagpakitag balik ni Jesus sa mga alagad, no wala siya ning buy-buy kanila, o wala sila paningli sa atong Ginoong Hesukristo tungod sa ilang kahuyang, apan no sa gihapon iyang gihatag kanila ang iyang kalinaw. ug mga igsoon, diha sa pagdapit ni Jesus kang Tomas, sa paghikap sa iyang mga samad, nahimong abli si Tomas aron hikapon usab siya ni Jesus ang mga samad sa iyang kahuyang. Usa kabalaang panagtagbo asa nagpakita kanato sa kaandaman sa Dios sa pagdawat pag-usab kanato bisag pa sa atong kahuyang aron mamahimong agihanan sa iyang grasya. Mga igsoon, kini nagpakita nga ang simbahan ang matag usa kanato, dili gayud kita perpektong pundok. No adunay kahuyang sa matag usa kanato, adunay kasakit nga atong ginaagian, adunay mga pangduha-duha diha sa atong kaugalingon. Apan mga igsoon, no pariha ni Tomas, no miagi kitag nang gakadalain-laing mga suliran. Apan ang Dios mipadayon sa pakigtagbo kanato, sa pagpili kanato aron mamahimong iyang katawhan pinaagi diha sa iyang gugma, aron sa pagpadayon sa iyang misyon. No mga igsoon, sama ni Santo Tomas, unta magpadayon kita nga mutuo bisag pa sa atong kalibog, sa atong mga pangduha-duha, sa atong mga kasakit, sa atong mga kahuyang. Ug unta dili kini mamahimong babag, kundili mamahimong agihanan nga makatabang kanato sa pagtukod sa balaang lungsod sa Dios sa kalibutan karon. Santo Tomas, tabangi kami sa among pangduha-duha ug dad-a kami sa kahingpitan sa imong pagtuo, aron sa kanunay makasampit kami sa imong pulong sa pagpadayag. Ginoo ko o Diyos ko. Amen. Manindog kita. Mga igsuon, uban ang pagtuo diha sa nabanhawng Kristo, ipadangat nato karon ang atong mga katuyuan ngadto sa amahan, ug sa matag pag-ampo moingon kita, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy kami. Nga isip simbahan, dili unta kita magmakulang sa pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa mga walay pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga mulambo ug mutubo unta ang simbahan dinhi sa Asya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy-i kami. Nga ang mga tig-ang makasasala ug mga walay pagtuo
makabuntog sa ilang mga pagduha-duha, ug musagop sa tinuod nga pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga nabugatan sa pagpuyo, ilabi na ang mga nagmingaw ug nagmasakiton, makasinati sa kalipay sa nabanhawng Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga matuohong nangamatay, makaambit sa himaya sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Ug diha sa kahilom sa atong mga kasing-kasing, ato sabdadon sa Dios ang uban pa natong mga panginahanglan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Amahan, sa among pagpadangat sa among mga katuyuan, paladmi ang among pagtuo aron sama sa pagtuo ni Santo Tomas, higugmaon og simbahon namo ang imong anak nga nagapuyo og nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Sa igasa kong kanimo, tungod sa imong kayo, giluwas mo ako gikan sa sala, o kanunay imong ipakiyita sa kayo ngaway sukod sa kayo ngaway sukod. Pagampo kamo mga igsuon aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sigay pagmay siyang ngalan alang usab sa tong kabuslanan usa tibugyan santos nga simbahan. Nagatuman kami Ginoo sa among katungdanan sa pag-alagad kanimo. Ampingi ang imong mga gasa dinhi kanamo nga nagahalad kanimo sa sakripisyo sa pagdaing sa pagpasidungog namo kang Santo Tomas Apostol. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanu. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibaya ang Luis Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles, aron mo barog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan, ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan, ug magtanyag sa langitnong mga pagtulunan, aron pamation sa tanan nga katawhan, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Santos nga Ginoo, Diyos sa Kagahuman, puno ang langit ug yuta. Santos, Santos, Santos,
santos nga Ginoo. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kristo namatay, Kristo nabanhaw, Kristo ang balik ngini. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga muatubang ug mualagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, hilabi na ni Santo Tomas, ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya og diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Mga igsuon, gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan. Busa mga has kita sa pag-ingon. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man gingarian ang gahom ug ang himaya hantod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo,
ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kung dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Nasa kanimo. Mga igsuon, ipakita ta ang pag-inig sa unay. Peace be with you. Poderong sa Diyos nga nakawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalignan. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili po angay mong kalawat kanimo, apan pangulong lamang ug bumaya ko. Magampo kita. Itugot nga uban kang Santo Tomas nga apostol, ang among gila nga Ginoo Dios, amo usab nga tuuhan pinaagi sa buhat ug kinabuhi, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasa kanimo. Iduko ang inyong mga ulog, pangayo ang panalangin sa Dios. Ang Dios nga nagtukod sa iyang simbahan ibabaw sa mga apostoles, manalangin unta kaninyo pinaagi sa mga pag-ampo ni Santo Tomas. Amen. Amen. Ang Dios maglamdag unta kaninyo sa pagsunod sa panig-ingnan sa mga apostoles ug sa paghatag ug pagpangsaksi sa kamatuoran at tubangan sa tanang mga tao. Amen. Ang mga pagtudlo sa mga apostoles naglig-on sa inyong pagtuo. Ang ilang mga pag-ampo magdala unta kaninyo ngadto sa inyong tinuod ug tunhay nga puloy-anan. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, nahalad na ang atong santos nga misa. Lakaw kamo ug isangyaw ninyo ang maayong balita ni Kristo. Salamat sa Diyos.